initan juga. Uy, init pakai tong ulo. Napit ang Drari 14. Apa tayo uyab? Kana jud, ukay jud. Kajud, berarti juga kay. Kana mauga na pagaling na to na kay. Bukas ra ba nya. Apa uyab? Paitay ta buwa mo tayo uyab February 14 na buwa uyab uyab. Dali dali mangita ta uyab ron, balag bayot. Pwede na lang. Tekrit February 14 ah. Sus, sige bandar ng isa. Darak. Init pa tayo rabaw. Gayak na ito ang ito. Sus, alang-alang mag ako'y mo bulad anak. Kinsa ba gisugo ni papa nga ikaw man. Bahala na. Sus, gisog ka dia. Subok. Papa benatin dia. Sus, bahala ka ra. Di ko matapang. Tulog ko na eh. Init yung adlaw ron. Sa mga kasig atang-atang anang dalan. Ito ni ron. Dahil ra ba kayo? Dungol-dungol ning kauyan eh. Diyaan tika dra oy. Gasol-gasol kas mo kinabuhi. Pag-uwi kong cellphone. Yawan. Kay. Malaki ning kauyan eh. Dangan ning kauyan ka. Mawat ka ba mga buwana? Chico kagok yung tawanan eh. Huy! Mawat ba ginaw? Nakay bago cellphone. Huy! No, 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 no. Hoy! Pagpuyo! Isa pa rin! Nakay bago cellphone. Hindi mo bago cellphone. Sipag ngonra mo. Tulog to. Ni bago man palit. Bago palit niya. Gikan nig Japan, China. Sila po itong cellphone. Tulog ko. Magkapong uyaban ng cellphone. Android ni. Mata na bro. Mata na ba? Mata Yung na. pa, mahulog ko. Mata na bro. Pagpuyo mo, pagpuyo. Mata na bro. Bakit nakoy bago cellphone? Pagpuyo, bakit mo bangon ko? Ako bago cellphone. Ako bago cellphone. Huy, nakoy bago Pero cellphone. bakit binulag rin, wala. Nakoy bago cellphone oh. Kamantay ka ni Mangkid ya. Basta nakoy bago cellphone. Kumino ba? Kabantay ba ka Mangkid na bulat? Napay mangki ka ulok-sulok suda kay diutak manahawan man dira. Ha? Paulit ito ay. Samok-samok ka sa kuwan. Ako bago cellphone man, ako bago cellphone. Android oh. Android? Android? Na, Android dyan tayo? Android oh. Kuwan eh? Ni ko man na. Bahala ka rin. Nyatag naman sa kuwagod mo. Gibukaw ko naman kayatag mo. Saan ka na? Tugan. Awa namin, awa. Tugan ko. Kamu ka man to. Akong cellphone. Akong cellphone ba? Cellphone. Akong cellphone. Yatag. Cool. No, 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 no. Mangkid. Cool na din. Natulog. Bukwas man Mangki ni. na kol. Cellphone kol. Ano sa mabog kasi pinuklog nga. Yatag naman nung sa kuwagod. Ang cellphone kol ba? Sa cellphone nga. Yatag. Nagkakukaw ni sa Mangkay. Mangkay. Sa ning nga na buka man. Ang patay tulog ako. Pating tulog. Ang binulat ni mong hipos man din mo. Nga. Parang init pa kayo. Saan pa ka uga to? Lisod po puson nga. Gan man kayo good. Lisod po. Pagungog mayo. Yang batukan ng galingan. Na amo kay kuyog lagi oh. Lupe man oh. Ipagaling na ron. Si Pauga kol, cellphone ako kol. Malunggalagot ko sa insuong kadili mo. Tarong bulad di Kung alam. sila po itong naitson mo na natulog diya, hungaw mo na taklo. Una Ay, kasi naman pagkakilala si Midre. Kami nga. Purol. Abuta. Pusod. Inyo, may na ako hungaw, mas labaw kang hungaw. Mas labaw ni hungaw. Kung cellphone gidadala, kasunod ko ane. Ako yung umungo na mo hungaw ron. Pilon ko na mo ingno hungaw. Siya mo hungaw. Siya rin hungaw. Hoy! Tanawa, kuha nung cellphone. Imaginar ba ka to? Patay, imaginar ba to? Kuro eh. No, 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 no. Saan to? Kana! Tukda na yun. Labaw hungaw, ginukda na yung duwa. Kana, pangita mo sa kuha, kay giniagian ako na yung duwa. Labaw mong hungaw. Tagal mo kagdagan. Kapando, bato, andol, asa naman to? Asay ka rin, Wah! Saan to?
Wala! Ay! Wala mo ka din, Ano ko to? Asa ko to? Go!